Laing duha ka sunog ang miulbo sa Dakung Sugbo kaganihang kadlawon. Nahitabo kini sa sitio Paradise 2 sa Barangay Kinasangan o sa sitio Calero sa Barangay Tinago. Dino sa ka 30 anyos nga lalaki ang napaig. Ano ang report? Pasado alas 2 na karong hapon, napalgan ang lawas sa 30 anyos nga si AJ Fernandez sa sitio Calero, Barangay Tinago, Dakbayan sa Sugbo. Emosyonal ang iya makabanay, kinsa di makadawat sa ginangatan niini. Suma pang nakainom ang biktima kagabi, posibleng wa na kinidayon makamata dahil nahitabo ang sunog kaganinang kadlawon. Wa pa mi pukpuka sa among balay sir, hasta kami paig mi. Nakatugid mo? Oo. Nya pagdumbaan na mugdagan, naguot pa mi portahan, naguot mi kay dumbaan na mi gawat kanami nga bata. Wala man mi kakuan niya, hinumdum niya pukaw. Ako sa ingnan, sa di pa mahitabo na exit sa luyuan niya kagidiri, kinuwan gibalik tika, wajog ka maminaw. 15 ka mga panimay ang naugdaw sa sunog sa Barangay Tinago. Sa inisyal ng investigasyon sa Cebu City Fire Department, posibleng electrical problem ang hinungdan sa sunog. Nakastorya mi sa iyang kainom, nag-inom na sila. Ang iyang mga barkada nagsipanawag niya, di siya makontak. So nagkuan sila niya, ang iya po siyang igsuon, ni confirm po sad nga didto gyud ni uli sa ila natog. Immediately dito pagkaon, tubig, medisina, ug mga sanina. Samtang sa laing sunog na miulbo, 30 ka mga panimay ang naugdaw sa sitio Paradise 2, Barangay Kinasangan. Lakip ang ilang kapilya sa pagkasunog. Walay na punit ng mga butang ang mga nabiktima sa sunog. Ang amon yung kinahanglan gamit nga way makuan mga kaldero, mga kuan din na ron, mga plato og mga barong-barong lang ta. Wala gyud na punita mo bisag gamay sir, wala gyud. Ngadto na ko paingon manguha ang takog sako para mangumpay kog lawg sa kabayo. La di na siya mo mahipos tanan, og daw jud tanan. Gitanaw pa sa mga bombero ang hinungdan sa sunog. Problema sa kabomberohan ang hagip o kaayo nga agianan. Uban ni John Solon. Ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.